Mayong buntag guys, ano yung sentro sa Sierra Bolyones, Bohol. Kaditong simbahan mo ni Laos. Paingon ko sa Julia Garcia. Merong barang yung barangay Paingon. Permirong barangay sa Tulay. Tulay na laktura na. Bukan buangan buruhan. Ha? Kayak souvenir. Mana eskwelahan Sierra Bolyones Central guys. Tulod jo ni makita. Ya ko nag grade 5. Grade 4 from grade 4 to grade 5. Among bahay ito dito unahan mga 120 meters. Money boundary guys sa Julia Garcia, Poblacion, Sierra Bolyones. Primerong barangay Paingon tas Forest Zone. Sunod Santa Cruz kan langit magsaysay. Dusita, Danikop, Bakhanan, Matinaw-nan upod. Maning tulaya guys. Direji ko nagbata. Mga labhanan sa unang panahon niya. Usay malubog na niron kay mo hinay na ni ugay uwan. Tungod na yung daghan na pong irrigation ba. Aning tang ko mga isang miingaw pa ning lugar sa una guys. Ang mga friends. Tulo pa kabuk bayan ni sa unang panahon. Gani lanong abi, ganang Conrada. Dito ila ka Ma'am Dingbing, itong maestra na sa grade 3. Sa paa malubog na ni ugay uwan. Ito kaya na karong tagsa na yung mga laba ni. Sa unang panahon labanan dito. This is the vlog for today. Guys, pasensya na gid mo nga. Dili pa kayo ko kaniti sa mag-vlog ba. Tuntuon ba niya ko practice. Miur. Dari aris mungutan ba? Kuwapog lubi oh. Sunuban. Tulo pang buo karon ang naghana na ni. Sa 1979 to 89 tulog karon ha. Iyo ko ta isang naghana na mo yun. Ito dito among gipuy-an anan. Dito mga dodo at bang sa basak. So sa unas bata pa ko mananom. Aray! Ang basak. Kaon sa trabaho, lubok. Eskwela lagi, magbaho. Basak mo, wala matrabaho kay naguba ang irrigation dito sa dam. Naguba ang dam. Sana naman duhan na tingnan yan. Okay din na ako kutob guys. Mabigang salamat. Dito guys, ang gipuyan diha oh. Naat bang sa unang panahon. Bata pa ko.
Ay, ang eskwelahan din Res Garcia na nabalihin ko pagka grade 4, grade 1, grade 2, grade 3, Billy Garcia ako. Pagka grade 4 o grade 5, dito ko sa Sirolin Central sa Sawang, sa Poblacion. Nga, pagka grade 6 na dito na fokus katagdaan Pilar Bohol ang among ikuya na mo ron. Nga katagdaan Pilar. Di ko nagdako din yung masak. Raon nagtugway ka ba o? Ano trabaho sa ni bakiruhanan ni sa. Mingo ko ni magdagan ko ani kumadlo ko sa una ni. Tiawan ko ni din ni Colbert. Aron daghanan na mo jo. Pat mo ito Billy Garcia na ni guys. Delia Garcia Sirabulinis Bohol. Okay. Sumpah na sige na. Okay, pat may buntag. Morning dam nga naguba. Mga katropa. Duha na katuig ron, ikaduha na ron katuig nga wa pamaayo na. Muna nag-supply diri sa Billy Garcia diri. Irrigation sa Billy Garcia. Yung basak diri doon nga na rin tulay. Anhim mag-ambak-ambak sa unang panahon na gagmay kami mga ligo din. So raman dadto among bahay. Billy Garcia. Okay. Mara na ko aris ang ijaan. Yang jamu bago ludi. Salamat sa pagtanaw.